Jeepney ba? Katong motor rider? Pero mas gwapo si Princess. Away makalupig ato. Di mo sa po. The one and only man to. Dilido. Muisit mo mga igsoon. Nga naman mo mugainom mo. May talk-down mo ko ni Sapa. Ay naman, mama magabot po kagaanin may sapa magainom. Dili igsoon. Kayo dili pa tungod ninyo. Dili ko may tugpa ni Sapa. Ay baya, asa may labot na mo? Naamoy labot mga igsoon. Kaya wala pa muna nag-inom. Dili unta ko diri tugpa ni San Miguel. Ay naman, unsa mo na inaong magainom mamihaan eh. Igsuon ko. Ang panag-inom dili ma... Tay sa ano? Kamu na pong duha? Aman ito Moiset. Unya, nasulbad rin yung manok. Aw, okay na Moiset. Kaya ag manok nga kinawat niya, subraan ra man ko. Katong ko magkakita tato, gakananay na to pagkahuman. Aw, maayo na igsuon. Pero nga namang nanag-inuman mo. Pasaylua sila San Miguel. Usa man di problema og magainom eh. Igsuon ko, kanang mag-inom, dili na maayo. Anong sa man po din tao na dili ba ayo na magainom ng unsa po tao ikaihi nato og dili tayo mo inom? Igsuon ko, kanang mag-inom, dili na maayo, matod pa sa balaang libro. San Miguel, ihulog na yung tao na. Nusa naman po ka diyan, at tulog na po ka. Gati na pula na po ka diyan, ay naman. Balak galing. San Miguel, ihulog na yung tao na, ay naman itauhan eh. Muisit dyan, muisit. Hoy, San Miguel, itong pa na yung tao na libro kay kanyan ako kaulat. Uy, lantawa lagis. Ikaw pa pasakan lang ako sa manima. Kung gusto pagtupa, mugi na akong di ganani mo na bisang asa naman itong ko ng mga butang. Ultimo nga ako itong ko ni Maria tubigan. Ang naaman, katrabaho pa ka diya, katrabaho po ko nila. O dili ka ganahan sa imong trabaho, pahuway! Retire kay gulang na ka! Muiset! Maulag ini igsoon. Kanang mag-inom, bawal gina. Makasasala gina. Matod pa sa balaang libro. O, lantawa. Wa na gina. Yati ka San Miguel! Wala na kalainay kumpyahan ako sa may original na pag gini. Ay! Sakay kung kumpya ka na pasare! San Miguel! Ay naman! Muna! Masagan mo gulaman kagkuhan! Ay! Wala man to San Miguel! Ang bato naman to! Ay naman! Gabinuha na kayo ta! Suri na God! Ay lang kumpatya! Ay naman siya! Binuha na ka nito! Suri na! Peace! Wala gini mga igsoon. Aw! Abi kong bato na putukay nan. Wala gini mga igsoon. Matud pa sa bersikulo 5:4:3:1, ang pag-inom o ilimnong makahubog makadaot sa katawan. Maong ginabawal kini sa kahitasan. Mamang kami may buyagon nimo ani ng katong tanan nagbaligya ng ilim mo imong buyagon. Unsaon man igsoon nang namaligya sila kay mga hangol man mong ilim nun. Unsa ano kulaman ng lami magibog kay ning ilim noon. Mao lagi na mga igsoon kay nagpadala man mo anang temptasyon. Niari ko dire kay para badlungon mo. Dili sa ingon nga nadalami sa tentasyon. Ang amua lang, lami ra man gyud pod. Mao lagi mahimperno mo anak pohon. Punog, mana na! Buyag, simba ko. Adoy, maimperno lagi mo ana lagi. Kay di man mo muundang. Naman, og dili mi pwede mo inuman ng ilim mo magkabog. Kung saan ang pinilang man mong imnon ani? Igsuon ko, ang gibutan diri sa balaang libro, ang pwede ninyong imnon sama sa tubig sa sapa, tubig sa sapa, tubig sa sapa, ug tubig sa sapa. Anan balay pagkadaghan kay aron. O, kay dagan mang sapa. Ikaw ba? Ako gikapuyan nimong paminaw. May pay mo inom laman kaari oh. Igsuon, dili ko anak, kay alagad ko sa kaytasan. Ako si Moiset, dili ko matintal anak. Ay naman ni siya nang wala bitaw nakakita oh. Ay dili lagi ko anak igsuon, bawal ko anak. So, istorya ra na nimo preso ko po namo na sa una dili ka maibog aning kolor na pagkagud.